Sundan ra ka diha. Adlaw ra ka. Shout out. Shout out. Shout out. Gusto tandang ang kabayo, ibutangan na magbabaka, kanak yung kukinan. Yung lugar eh. Ilo sa itong marka to. Pahuay yun. Sige gasol lagi. At tubila ni mo? So karon no mga kaupaw, diatron na abot na ta sa area. Maghakot na ta. Eh natunok ko. Kung sa ila sa tunok. May pangpaw nga. Ang dagko man pudo. Di malasa ito rin makanay. Mahapon, ang dagko man. Dili na siro na ipakuwag hapon. Ano ito kung hapon? Ipakuha lang buntag. Sangit eh. Okay. Okay, di lang takotob no. Mga kaupaw, kay maghakot na mig sugod. Sa sunod na punta mag-uban-uban.